Karon day guys, mag-swidlo ko sa ang swidlos ang YouTube. Diya, video man. Paduang day mirog Alicia. Dito sa pag-BGMP. Dito ako dali sa kon guys, video. Wala, kasip nila. Hi guys, good morning. Karon day adlaw mo larga na day mi. Before mo larga mo agit sa digog pamilya house o sa atong Mario sa BGMP. Hey guys, diyan na mis gindol man. Ari nga side no. Oh, kana. Nara. Pika salam ka diro di ka ka-park. Oh, kay arang di na ka mo. Dira ka mo to kasi nakabakapod. Ano pan po din niya? Ana, pata ko pan pod. Pwede panday na. Hindi ko, sorry na. Guys, video sa dako sa video kay way kwarta ang video sa pag na, kada pagpila. Alis gundol man. Wala, kasi pila. Hi guys. Wadi ko ka-withdraw dito sa Gindulman kay andagan na nag-withdraw dungganon. Yawa dungganon kay ATM naman ning kuanoy kanang pauta. Sige na ni, pautang man na. Di kuana sila di nanay mga ATM. So tas ko sa pila butong ko dato kalaunag mo pila ko. Ayan gasay pila. Kita dia magbuot at pila itong withdraw na lang kay kung ganon man naman sama di og pila ilang giloon mo to isod sa ilang mo to isod sa ilang oh bila mga savings paano po dito hayahay no haya po 1 million mga withdraw gani withdraw ka dito wa sudli to mo account ug sa tara to jis maro to isod dabi di kuy tamis na asa rin pa lamang ka palaman ni. Paano? Ito ko na Spanish. Ay guys, yan nami. Bagsagang baay. Yan nami, video na po tagbalik dani. Ino na po tadani balik-balik tag video magbuhat guys. Balik-balik ganahan mo ko yung video na ning moto magbuhat ka. Balik-balik og video na ning amo maning lugar. Guys, stress mas baboy no budget na tapos ginoo lang ginoo ko Lord kanali hindi magamping kani mga tao radyo magdas di nga na o mga tao radyo nagdada na kay nga magod sa nagda ha pwede yun ninyo di na to pwede oy kay Tony gitis usa oy negative to ba o dili dyan niyog pero katulisod. Katakaras mga buang tanaw nimo lain jud. Ato ko deka. Aran to katong manok. Wala sa kaya din sa manok. Itsuraan na datong buanga. Makamay kanda. Itsuraan na tong buanga. Hindi na masog lechon. Ano ko duha. Kaya baka ano ako ng palitog baboy. Ilaw pa. Sila kaluto. Ito baboy na nag-iis eh. Katangaan tag sa judi ha. Sana oras alas 10 alas 11 na no. Hey guys, ana miss bye. Kay ginamus. Ilandong naman siguro Jer.
Atang dadag, ang atang dadag nang nangka atang atang ni Marina. Ito pangalo na. Oka mo dahil. Ini. Kailan lagi ka tay? Daglos siya hadlag kagi. Sinami man dyan dito sila. Lagi? Sige, bitaw, bantay-bantay, bitaw. Kanang ginamos o kaning kuan. Litsun Wag o mag pan. Habi wak ba apil na wala dito dito. Ha? Ingon nga apil, pero wa man. Ito, ang sa katay. Don. Sige, bitaw ko bantay tay. Natay mga anak tagsad sa tay. Sige, pag Japan. Agi tsunami Japan. Tsunami pod. Say tao dari. Ayo. Nader. Nay. Ayuro gamit ni. Uy, lamig-lamig. Nalagay mo ikuan. Litso na. Uy, nasa mo ginamos, day. Mura. Jiri. Ama na, nay. Wadya. Gusto ko, galwa karoon ako. Na, ako galit po. Halag, simdik. Sa di ka gaswit. Nilitso na, doon ako po. Asa di si nanay? Nanay, lot. Nangitag lawasan? Litso na? Di, uy. Lala, uy. Ito sa kong tatay kayo. Konsulta. Dah, agar hasuroy nakalipat ko paltog Simdex ba? Simdex sa para sipon. Ha, nanay? Wa lagi na dito palit. Lagi palit? Mas kapani siguro. Kay? Ay kadi palit. Di nangita ko ng laod dun. Na, nagrani nilitsong manok do ka buok. Istos. Sige, butag manok. Karabay, hinog kapadsas. Narabidang kapadsas sinog. Malipad naman tayo nagkumahag manok. Wa may laing matay dali. Manok ka man. Ay pag ginamo sa magipalit. Ate, ginamos dana. Narangiluhan na magkapadsas. Ito, aragda ko. Hinog na dir. Ayo pa na, pang anak ko. Kuha na, sir, kaya tang dadun ni hatag sa BGNP na. Tay, may buntag tay. Oh. Kanang nangka. Wala, kanang ka. Oh. Kuha na kay. Bersinas ako na ni. Ang ipakuan, di katakitang manong dana. Atong kuhajer katang ihatag di. Amo na, i-das BGNP na, ihatag na nila. Laka na. Ihatag na sa BGNP. Tapos nanay, nagbunas nanay. Kan parang tadali ha. Inom dili ay. Hinog na. Inog na tay. Humot na. Ang ipo kay para na sa Maria. Basta ganan siya magkuhan ito. Ay kuya na. Ano sa kunan? Puwak. Di may ganda sa tayo dana. Puwak na. Ay, Isa na ano, puwak na. Kaya saya nga magbalik kung nagtugtugtugtil. Mahinog lagi na. O, mahinog. Pautang na lang siguro. Ito na lang. Di, ang ihatag lang sa BGNP na. Ito. Paano to? Paglaw ito kung kamangga ito. Pagda ko glitson. Oh, litson na dito. Litson. Glitson manok. Ay buntag Nanawag nay. lang yan ay. Nay, nakaini pong okra, nay? Oh. Kaya mo, bato na may auto pa siguro. Yung to daan. May natuloy mo daan. Dagang tagdaro na nila may ibutang sakuan. Kaduho ka. Lupad naman din nagdoga ng manok. May laim kaon kay baboy na iisip. Na, pag nila po inasalag baboy na skuan. Rape. Amara dyan ko na patog baboy. Kay decide na. Kaya mo dalar nga na kuwang mita na kuwang mita. Si Inse? Oh. Ah, si Inse nagdala kay kuan ka Ano nang ba? Katong nawa. Na wa magkamailis. Na magkagaman ng kabilin. naaman. Yuli naman, gipanguli ng mita. Aba, papanhamatan now. Hello. Ibalik ka radyo. Sa, Naya nga karang na-restrict. oh, pilan. Wah, kuan pa na 20 mil pod. Makuha lagi uli lagi mita. Kapin. Oh na din na ron. Amadyo kay ang te kwarta na ron. Kayawan. Nagkalata sa gilang kuan. Public Kapadsas. ba sa kuhan? Facebook. Ang hipo ko kapadsas guys. Hindi uli ni mita. Kaya na-restrict mo na nga. Last year pa lang kwartahan. Ako'y $300. $200. Dako. Pagka-restrict. Ano bitaw ko ka na Facebook. Kaya na, ubos ko. Una, agapon wa meres. Di man na mairis. Kaya nga si mga account. Makuha na ni mo na. Ano naman ta?
ikuha nag-release na gimita. Karo sa man gi-release. Basta gibalita na doon ako sa mga Ahanang ni Rongo, kailangan galitan ko. yata. Adam. Ako na kayong i-video. Sila ba na kadalang? Alkan. Malata Adam. Ha? Malata na. Tawa. Be. Kuha ni Jir. Ha? Ano na yung hinog ko muna kayo tamadan. Baka ka. Ano ba sa Ika ako yung ikaw tao. Ay pa guys. Ang i-vlog Gipo mo. na mo, Jer. Ha? Gipo na. Di ang hinog kita lata na. Andi anang kagipo na. Ano na? Hindi kayo ka na lang manan. Ikaw sao ha? Matagi ka sao kayo na. Hindi ra. Ito na wala kuan. Kaya ba nalata na yung ipakasuod. Ala. Ala din. Kasawa ha? Wag! Biskut! Kasawa. Sa muda rin. Ugasan na na. Ating kanin. Arang hinugan na. Grabe mo, huwag ka pa dyan. Pani, malata ka ning magbang ni? Malata na. Malata ka po ni? Di pa ni, uy. Ano, dating hatag sa Cebu. Uy! Sana, okay lang. Yata. Grabe sinong tatay, di ba? Man, mangipog ka pa dyan. Yata kuha ni Mario. na kanto mga dollar ba nga napinding ba? Ano na. Lingawa, oy. Yata. Ang tanawag ako, basin. Buka na. Kapit ka. Tanawa. Abay, Nagagay, kabalita kanina min ako. Nag-iulit, nagkatunang Iya, ano dollar nga na. Buko kayo Wala, balik, narin guys. ko ang Asa man dad ang Cebu? yata na ni. Sabi gatang daro nang Pwede mo na Picasso ni mo na magkaon mo. kau dada kusina kau kan ako. Ha? Kana. Ikaw di ka magaan? Di ko. Kapajas? Nakajas. Hindi ka magpanood to. Ah, magkakuan eh. Kau dada dito kau. Malapit pa ko rin. Ano ito daw na? Padiok sa kuno kog pindot sa hang. Dito sir kay saya patire. Wa pa rin na nakuan. Right mo na. Depende na di copyright. Depende sa mga kanta. Ay guys, naghanak ka pa jas, malipay sa Mario Dani. Right, manundog kas kanta ka di mo. Di, pwede ra. Basta ka ng mga kanta nga di makapirat. Pero kapirat ayaw, Jud. Ay, gino ko nagkakumadang ka pa jas. Huwag kanta-kanta ka rin kas Facebook. Facebook. Hala! Sa Mazuli na. Grabe sa tayga. Sa Mazuli, guys. Ha? Hello. Ang yurot kay. Nangasayang man. Dati ko na salinan. Katoy ba pa sa lintong ni mo? Hala, masuk di abot ka. Ha? Karon pa mo te? Tataod. Lagi. O kaningon. Nagpalit ra kog lechon manok eh. Ala patay, litsong manok. Ano man? Gapo ko duha ka litsong manok. Pwede naman na init-initin. Kuan kay kuan man, udto naman. Wala ka nagsama pa. Surprise pa ka. Ay tay, kay pantay. Tapay pa na. Nagdubo kag paano no litsong manok. Ano man muli bukid pan. Madyo ma. Manok. Ama ni mama na Julie. Mama Julie. Mga Julie, pitagaan mo kong pan. Ano pantay dai lechon manok mo ran tay kagasa sa imong anak nga pobre. Salamat ma. Uy, Jir. Kani may video ha Jir kay Kuanis Facebook. Sikatis Facebook. Ada. Bitaw. Mukunot. Ay ko dari kami ko hinang ko. Ako kay wala mo ko nagpost Facebook ron kay da. Usag ko silang tanan tay Facebook restricted. Harag ang bag naraday. Trabaho to, ano mga ginabot to? Oh, ni mga wat. Luoy lamang katay kawatan ka. Hindi. 7,000 bitaw. Ay magmo sa akin, Roy. Ha? O daghan de kaso. Kanina sa ako dari mo ni. Mo dari ko nung nasa ako. O dari ko na rin, Jir. Mo dari ko na rin saging taga. Roy na. Ato itong patiba itong to asya. Kaya hapit naman kapag tumahinog. Hanik sa naman po ito. Alam ito kay. Adag ko man din eh. Meron na.
Tagana na sa road. Kaya yung siya dito sa babaw, naman kayo nagdo. Oh, bitaw na siguro gitu ba ni. Man lagi kas kuan Roy? Nalagyan ng kada to Mga lata ang gibuka pag nangka. Imonte po to. Oh, dadas bisimpi. Tata hilaw to. Tananan. Hinog. Oh, guys. Sanay? Grabe sa tayo. Dato na nabutan na ka nagdublig litsong manok. Gadublig pan po. Ay bawal pa naman sa base dan ipalit. Di kay na na. Nay napuwak gato. Kay hinatag gato. Hinasagsan ka ng pang pani ka ng ano. Katunin ka sa isa man nay. Aning pirahon. Ayaw. Sabot ka na dahil ka na pagdaon ni mapamuhi. Hello, hindi mo siya nay. Busy pa din ng driver may ka nagtakoy. Pato Ano ka na ako day? Uli kong siburon na eh. Karon? Mo ti musibo? Asawa tingin kay may bagdo at tingin may. Wala oy, init gani. Niingon man gud ang pag-asa nga 5 to 7 days. Oh. Dito sa mi. Oh. Ni ana man ang pag-asa 5 to 7 days wa sila kakita og bagyo and ulit pa kami ko kay bagyo. Dagat ra ba kay kusog ng dagat? Mugani ni to. Mo ta ko sila oy day. Wala ka diha oy. Launa pa to. Manin yummy. Maninda bes. Chichi day. Apa sa gini nay? Nagubot mi guys kay nagdagan mabot ay surprise pas mama suli. Ano ko na ba surprise? Awa ka nagsaba? Awa ni ka? Volleyball na ni. Ah, kay wasa na. Ha? Oh, lagi wa ko rin dali. Dali kay mga tulma. Ha? Jag, agko alam Dahil ko na gagay. Ha? Saksan ang dagat sa drive. Kenapa kay sari doon? Sa doon na ako na nabang ra sa doon ra. Paminaw ka Baru lagi tu pagkagabi. Hasag sa sari doon. Wag mo fake pamula. Nili mo ko basic, di mo ka basic mo to. Sa ridon jud ka. Masasakit mo sa ridon, di ba gisik dili ka mo. Wait lang. Juli, salini ko rin man ni dyan. Ami kog sa ridon ang kwaon. Naman ko pa mako kun dito sa rin na ako man Dili na sa ridon. Sari doon ang puti ko yan. Pinalit sa Mercury na. Ipalit na doon. Galing sa ridon mo. Magigda-higda na rapang ko kay matulog. Papalin sa tiim. Sari doon lagi na. Hindi naman ko basic mga pila man kaura. 4 hours. Kaya ko pa sabi ko nga, ibiahan lang sa duhay mo. Basic. Kung itaw. Ako sa rin sa bunti na. Katimi pa minaw ka. Sa rin ang dalira Bibi lagi, nilang to sa gabi yun. Ako ni mo dado nagsabot ko nimo. Ano sa man? Wa ko mo nagsabot oy. Karon pa mo? Wala yun, unsig sakyan nimo. Serious. Di ba? Rin ba? Arin ba? Ikaw kasi sa rin mo. Jiri. Pila ka tip ka. Sakyan na. Buon na sa baboy daw. Antod mo sibo? Di, buon sa baboy daw. Bakal? At mga balay, nagliyan ng mga baboy. Na doon mo kadili. Sa maribog gani nga pagangan nga silingan naglud sa automatic lubong tong silingan nga buraga. Sila ka pagbaba niyo man. Ito ka. Turas birthday daw. Basta kayo usa tuo lang sad. Usa galit sa kapuro. Di lagi. Saba man pud. Ha? Di saba man. Saba man nila sa agriculture. Asa ko pa nang gumuta. Ay saba. Basin di tumako apil. Ada do. Di, basta nila sakit silingan automatic. Tumatik lagi na kay susunod. Kala si Rosalie daghan ba kitong baboy? Pag-inject ba si ikot, mamay ito kasi sa itong barangay na ikuaman, di mo sila biyog sa bakong mga tayo mo, terus mil sa Gamay na. Kato yun na 3 to. Wara ka to. Sa bayaran? insert na. Bayaran? Bayaran sa bako. Dugay pa pinabayran. Puno lagi. Ako ako nag-iisa ako na Kaya kasi yung bako ka, daka man ako. kasi tayo na ba siya. May ganin ang ihaw na tato ganin nag-emergency. Hindi naman pwede ma-ihaw ang kay. Ito naman na. Diyan naman. Ba't mo gulo ay gutom ko. Nagkahapon, nagkito ako Ang sinod ka.
Pagkaon kong mali. Kuan dato kananay dabong. Ay, sa nanay kaya sa nag-ibog na sa nanay sa ni sa pag Bas-bas, lagis niya niya daw, babagpan. karon nagkanapod. Sigog po itong saging. Wala mo po yung saging niya. Paano po? Karon nagkanapagpan. Panang pino. Paan ko no guys, pare sa ginamos. Gampo, gagpani na na, impas yung cholesterol na yun. Dala ko sa pare na. Ano to siya? Gapata sa mga bata. Ikaw, sa mga bata tagaan. Pwede na ako. Tatak sa mga bata. Si tatay, mangis na, kung sa tatay, kung tago pa Pare, dugay ni mapanas kini. Ilangin ang dugay mapanas na, itago na ko na. Kanya ka nang lingin. Kadugan mapanas. Pwede mag-adisod sa rep ng pan. Pwede po. Nasa atak ka ba? Pero bugahi lagi. Kahit niya mo kung ka-estimon. Kani, ganahan ko kung ani. Tuktok. Nasa ako na ni, ganahan na ni. Dati dali madaot dali nay. Kana Hindi, kanina nga ni. palay pa una. Wala mo kung pala sa sarili Kasi nga wasa. Kasi nga wasa. Nga ba nga ni? Pining foreigner no, kay grabe ka sensitive. Makasimot sila eh. Pag kami aral na mga inim bawa na denglan o sa mga tubig. Pag foreigner, bawa sila. Pag tanaw ka, arjo mo gawag tubig. Sa mineral? Mineral. Sa kita nga, sa sudanan daw. Oo, di ha, sila ko gawa. Pag simot pa namas pa ko, jara lang yung gawin na. Ang tako ba kahugaw o hinuwi. Mo jari po na. Pag dito, mo itawagan. Pero di ako dahil mo palit. Sunod, sabagdira ba ko. Sunod, di na doon ko palit sa ilaha. Di ko na ilangan. Ilangan mo din mo kasi raray mo deliver. Grabe, po rin yung sensitive lagi ka doon eh. Kabaho dyan. Laluhoy ko kay. Itong premier nga. Di ka itong tagarasya. Ganasya. Laluhoy ko kay na dapat nga doon tubig sa silingan. Uminom sa tubig. Gawa na yun. Talagang magpulis. Silingan na lang. Yung gabi na nga doon tubig silingan. Ang tagaan mo si Sapit Gayang. Oh, may pang gayang. Yung ito gusto sa kita ni mo. Dahil kapag biting Lexio, kamuri. Kinsa? Kaya nga ito kapanas. Ang sarap siya. Kaya na gano'n ay iway isda kay bawod. Dako ay gisnukos ng palit na mo gahapon. Ang gahi. Ito gahi good. Kayo. Nay namang wala mo na na rin ako na step din mo. Pero sa? Pwede Gahi sila. Pwede ba yung just TikTok? Oo. Ayun, Jaco. Nakamara ba na ilalim na komisyon na 32. Persil. Nasama na. Lito. Yung mga picture nandiyan na mong gawas na ang alam mo yung Jaco. Tudlo ko no anak tanaw. Hi guys, mga nami! Sus, kalaya ka magsa kay litsong manok. Ano po dahan nila, waya taglaw, oy. Hindi ko pangulata sa mamadas na agi mama ito. Ayaw pangulata. May kaginoo. Ikas ubay, ditso nami o. Ato to terminal? Tubigol. Ate, di pa mo dito. Hatid. Agi ang nilabog. Mama isabon na nilabog mo kami ka mama ito. Ano ato ilabag ng kamera, baluoy ka na. Monta na yung pangita, day. Uban ko balin Ito na dahil dito manok kada boss. Isa bitay. Hari ano na? Kanina na Huwag ka na gatos lang dun. Tagay, nagwa na si Asa Jerry dito. Balik sa kay. Dito na. Tagay nagplatos diri. Te. Lagi. Sa nga ba ini? Hindi makumagit-balik ko galabya. Kapas na tay. Kadong pa. Nagkano ka tayo? Kapatay kayo, darabihang kamera skilid tayo ha. Isa na mas bunan ng lote, hunawan. Di ho na ako tatay na. Ano sa tay guys? Itasan ako sa tay. Nasaan Itasan. Uy, nanagsian. Amin siya mong himo mga ijan. Nanay, sabutan. Sabutan. Ito mo lagi ka lang. Amin na timi. Sige mo pa din Amin. Awang kita. Nanawati na. Yan may nasabi na wala na ibig ng sabaw. Nasabi mo na sila. nanasaw na sila. Wala na presyon. Belated happy birthday, Lexian. Isa maron. Nilitsyon manok. Ya, kung binigyan. Alam mo na po. Yung palit na. Tuyo, lagi news maraming nga. Sa Facebook po na ibutang. Hindi, atras TikTok. Ate, di pwede i-promote sa Facebook?
Pwede rin po dito ko. Tao Ano mo sila? Asa ka nagkakapagsawa? Ako na tita. Ah, na-video na te? Oh, nag-video gamay. Nga naman, same tanawon. Di ba? Sa ang tanang ba? Hi guys, ito nami. Bye-bye. Ito na Melita. Hindi, ang pimuti. Ah, Julita. Bye-bye. Simbako ka diha. Ang sama day, yun day. Isa si umakras ko no, simbako ka diha. Ako day. Ato namin ay salamat na sa okra og sa saging og sa rangka og sa kapajas. Tajil sa okras ta tajir. Harap Roy. 1 minute to Roy. Buka minute to. Mato na mi guys, ay na to daw, kapatas dito ada gagmay. Pero tambi siguro kay Sakto design. na sa tayo kay igo-igo na tatay. Asa ta tay? Yung mga ba lagi ko? Ban lagi kuno sa hajare. Asa Mudo ta ko tay? sa kuko niya. Asa kay mudo ko sa kuko niya. Mga ban ko? Kuha sa dir, ibutang sa raning ko si dir dapilin. Ana. Asa? Kare? Oh, di ang karsa kang bugat. Ano yung pa takilit sa daris dapilin kay Unsa na usa? nangka. Report ka na. Dinini nang ka ah. Ako Ako agud. ang yata sa James de. Para umba nila. O pa din na hinog. Hindi ka. Ha? Nga to picture yung badang balik-balik dyan. Makasabi mo. Mga ganun nagtuon ko. Karon na to Ito sibo. naman na. Kabao pa ko. Ako mutuon mo. Eh. Grabe Kung ka na yung pirato. Yung dala nga na. Pwede pila yung dala na to. Tuan, 3 150. plus, 300 plus. 150. Yung balita lagi kanina. 200 kape na, isa ka 200 eh, 100 Yung plus. balita lagi kanina. Lagi ko ani. Mita. Mita, ni Mita. Oh. Tami siguro ni Day, atong dadasibo ni mga Bisaya. Ingnan, mas na Bisaya ni mga kapajasa. Ihatag sa Bizimpiring isa. Kanila gapa-gapa may hatag ni Nana. Ang ni Kuko di ay. Kani kay ahat mariday kay nami samad. Nainugras pagkaahat. Ito na ba Diyos? Ali na rin. Di ba na yung tag. Mga tag doon to. Bandala rin na. Isa pag makadara sa kadlaw mga doon yung mga kuwan, picture. Bitaw o 30 times 5. O na kay 150. Ito. Yeah. Kaya mga tag din mo ba? Kasi yun, kabaw na makakani ka. Oh, ang gibidyo si Ali na po to. Si Ali karon di pa pud kaso kamao. Kaya, Oh, itarang isa sa banan natong mga pamilya. kaya yung pamilya, kaya yung mga amigo, tugluin. Hindi rin, Roger lang eh. Aday, rakang ko product ibalik na, dahil ibalik na siya. Kala bang picture niya eh. Importante na. Sir, Sir, Oh, tay. igulin niya mo pag hapit-hapit ka ng mga kwan ba diya kwan. Ikaw na ba tamo isa, mahalag ka gabihan ka. Pitapit, maglag-lag. Oo, pag picture ba? Oo, sanay ko. Picture, lagi, kanang vlog nga picture, nagdag picture. Nga nakita ni mo, mga na ipasabot. Nga naidalang ni Kuya niya. Nga nag-itubo nga nila. Aja picture yan nga nilubaay ha. Kaya wa na imo kayo. Sadam? Lalo, puro, may sabi nga ni tay. Saging di mo ba? Ano nga yung kuha?
Kumanarang ng kajiri, si tatay karga, nangit akong nanay. Inulit na na yun, tapalo si muko ko niyang gabi eh. Ay, bilhin sa ako. Bilhin sa ako daw. Yan lang sa ako. Kapatid kay. Saging. Ha? Oto na eh. Pagda. Pagda kay gamay ra na. Kapit ko ito ako ito pa na nalupon eh. Ha? Tapos lugang nila ito itong kaloy. Ah, kay dagan sa mo. Tubunan na namo. Katugop sa basag. Pagay tundan dito. Lugang nila itong tutub ba? Dagan nakatisak na ito. Ah, sa unay na nagsanay balik yun. Hindi na saan pagkauna na. Dahil isa ito kasi eh. Anong kapatas niya? Maabot ang siboron. Ang igasa kay si Kani kapatas sa Cebu ni Padong. Tinta ka pamasak aron tay. Naplastar Ajer? Kaning kapatas kay biton man nila mo. Cebu man nila doon. Ay, makita dito si Boni. Nang basag na nila ako man Kakari may yatag ni Mario kay Murad. Dito ra. Isa. Alin kanan kay. Si Kuko sige magpadag kapadsa si Parastrak. Hala bugat man na. Cebu na doon Cebu. Di ka malata na? Tata dito na. Karon man abo. Abot minsan gabi eh. May di ay. Ito sa amin ay. Dito naman di ay. Sa amin ay. Tay, sa amin tay. Salamat tay. Ampe. Oh, ra sa amin kay. Pa na dito di ako pa ba nun? Tara, pasana. Hi guys, morning guys. Agang ipasalubong ni Mario. Saging, saging galata. Nainangka, manangili nangka. Kuha. Diyan kani kapayas, katong idukit. Dinagan ni guys na iisip. May adobo, may pan. Mabusog jud. Nay mabing isip, baboy puti dugo. Baboy sa nangka. So daan namin sa kuan. Saan ni? Padung namin sa ubay. Kalubay na na. Barangay na si Zag. Kasi dito ni kanelisya pa man ni. Ato naman ni Mubay katong Milka Mubay. Unahan pa katong sa sa Progreso ba na Kambaol. Suma pa to. Nilalim ang sitwasyon ni Muro sa iyong baboy. So relax lang. Relaxan Hindi dyan. ka nag-iisa. Ang Ginoo, magpapayad dyan lang. Dana mi guys. Hindi ka nag-iisa. Building din kadunahan na. Dana mi. Agsaning ditso na kay nagnangan na si sang baboy nga. Una na talibon dam. Kaya di ko na magtalibon. Ano mo kauna-una mo anak patare. Patay na ako sa neto mga da kay iluwi ta po to sa Mario. So dana mi guys sa BGMP. Di naman ta pwede daring makakuan kay bilis ko naman ta magpakita tag video.